Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with healing. Ayan. Murag halap-halap sa trapuhanan. Makita ito yan sa YouTube. Oo, nara ka sa YouTube. Abot na ka sa... Abot naman na sa Amerika. Kaya mo na kay... No, artista o, no? Artista. Ayan, magandang umaga po. Ayan, may buntag ma'am. Saan ba ito di pamati? Kabuhionon. Ano naman lapas ka mukha ko? Sa una, katong Lapas, tipid, mo na siya ang kanang kabuhi. kanang malapas yung pusay, kanang sa gayon maka sa oras. Ano naman, visit? Na mabisi, gabi na katong dito mo nagsuot na tinda-tinda ko konti ba kanang dito sa gawas ba kanang kung nausap ko sa COVID sa una kanang saya ano tugmas. Ayan, Niya usap na kabantay kay mabisi na lagi. unahon ang trabaho, no? Ang trabaho kaya na. Ya, gigutom na gutom, pero kay... Mawala naman dito. Okay, siyempre, ang atong unahon-unahon po nga magkakwarta ta diri. Wala lagi. Diri sa, no, madara man tubig-tubig siguro. Pero wala nagutman na. Kanang madala nagitanan no. Sige, kay, siyempre, unahon mo na itong business. Madala na tanan. Pero kung na naman masahiro, ako na masahiro mo ko sa pedicab. Yung kay Sakay man, pumunta ko na lang lagi. Wala kay, siyempre no, munaog ka na Sakay man. Wala na, pag-ano, lo na medyo naman di ay nga. Ingana ng mga driver. Pas mo bitaw. Malapasan sa kao. Yung kanang kabuhi manggod, no, kanang, udi ko na sa maayo, udi ko na matabang ang pagkandon, maipon-ipon ra na. Madugay, Wala na siya nga matingog panuhot. madugay, manakop kita langaw, anak, gabi eh. Katawa lang yun. Maligingnon. Ha? Maingon sila na ang kabuhi ni Saka sa utok. Budi mangod ang kabuhi ni Saka sa utok. Ang hangin. Kanang kabuhi, mawagi pa na dire. Awayin pa na niyang heart. Pag abot na sa heart, di na mapili ng heart, saka na dire. Wala na, dili nakakontrol. Kung sa'yo, mo kanana na marabag. Isang pa pinataw. Wala maulong. Muna, daghan kong natabangan anak ko. Maghinuktok. Mahadlok nagtao, Maghinuktok. maginuktok, yung makuratan og may mahagbong, masuko, nang daghan na siya kanang kayo ba mga anak ba to? Dili ka ba lumadala sa kuan? Bro, wala na po ta kabalo anak. Wala na po ta kabalo. Ang nakabalo katong nasa mong tapad. Ano sa mo? Sige mo lang panira. Bro, wala din malaki naman. Kaon jud ta sakto sa oras. Sa gamay lang gud basta mo sudlan. Mas gamay ra po dai. Naghanon lang gud. Naghanon ko bahala ko sas. Pero makaon ta kananan wala pa alas 12 nakapanood to na ta or wala pa ta magme. Ay usog pa man ama na. Dili sa ta mukha gyud So busog. bitaw karon ani kamot pag sayo-sayo lang taon mukaon kay hadlok na. Kaon. Ya di man ko ta mukha ano di tagot mon. Ganaw No? ta ni mong mama kay kabuhi ko. Kung saan lagi kay dahihad kay sa trabaho. Di sa basta kaya pa nato dito sa trabaho. Pag di na kaya bubuhian jud na siya. Kay idaran na biya mo. Ganyan. Sige lang. Katuod na bitaw mo, di naman mo masaag. Ay oo. Hindi na saag-saag yun iba pa. Ano, matawag na dako niya. Sige pa magtugod sa cellphone. Ano ko? Ni nalasaan yung minabot yung bilid to. Kay nani kay Ano kay ko may pamanto taga panabo kay nabot rin kay alas 8. Nabot sa alas 6. Kaya naniguro sa layo kita panabo ha. Kanino taga Digos. Uy nangadlaw. Alas 8 na lapas. salig mong guning duol kay Nangadlaw to si. abi kay duol. Nanungan lagi daw sa kay ko. Bisa pag kung sa kakalayo basta na kay time nga ihatag na ko. I-priority ko na. Ano gina sige. Bisa pag taga-asa ka. Pag alas 8, jud na jud kay time. Di ko na ko na ihatag. Para sa inyo kung nilaps mo ka mabara nilaps. Yan ay niabot. Amo hilot na lang katon niya kay wala may siguro kung abot baka to or na emergency. Okay ra po na yung anak ko. Pero mao lagi mayabag pud ang time kay daghan pa mang nagsunod. Oo. Mayabag gid siya. Sige lang. Sige, gawa sa kabuhi ma'am, sa lain. Anak naman niya. Sige ka na raw, lain. Pong usahay. Malipong sahay. Oh, sige. Anak. Sa pag yun. Kabuhi, lipong sahay. Ano mas matano kung kabuon ka magiting. Dili, dahil daghang rason. Oh, bilar, kulang tubig, dehydrate. Basta ka na trabaho ko lang sa tubig, isa po na sa ulap. Mura taglo. Oh, ana na siya. Isa, kasagaran po, gutom gyud. Nya ka Kaya- nang moy poy bitak mo diri. Ay tayo. Kaya mo ito sahay. Sa pag yun.
Sakit likod, wala. Kani akong pakupa. Sakit. Hmm. Tagabasa ka kung ito hapon gabi. Ha? Imasa, hapat, ligo muna sa hapon gabi. Dili no, tagsa lang. Tagsa lang. Ano na may tagsa? Ang kainom do. Wala na yan ang yundang kay ngano. Nagan nagbati. Ay, dala lang di pamatik. Tanang mago tagsa dili, udto hapon gabi. Himasa, hapat, punas, ligo. Bawal ko na sa ano man kay mga tawag pasmo sa kusog. Mo na giingon nga sa dalaga pa, maayo pa. Maayo pa Ay man. paglawas, kuan hakbat pero Maligo kita, kaduha, katulo. Paninglan jud ta. Oh, pagkaidaran na half plus na. Diha dili po na nagsugod half nga. Nagdagdag ko 40. Diha na akong mga sakit-sakit ang gawas. Ang uban 35, 40, depende sa kon. plus. O diha na na siya. Ako kay diha naman ang gawas pag kapatong na sila ko 40. Okay diha. Bantay abot 50. Ah, di ba? 5-5, wala na taas na jud kayo. Ano lang, di lang kita magbasa. Sige, wala na gilain. Wala ta pa nang. Tiil, moy poy, ngalay, wala. Kana usay maminhud kaning bitaw. Hmm. Kaning iya kaning. Sige, sige. Sige, so nahurot na jud. Na jud, basig napay nakalimtan. Ah, sige, ako ana lang ng mga sobra. O, kanan din mo, kanang mga padulongay, apilon po na ko na siya. Lain man ko, kanang istorya nimo og plus padulong, apilon na nato tanan. No? Para ano. Para kompleto. Oh. Sige, asa ka itong balay mo? Diha na sa Luna Street. Luna. Kanang naisupil ka lang. Ah, diya ka ng paan dito. Sige, sige. So ayan guys, shout out sa taga Luna Street, no? Digo City, no? Kanang na mga dagang mga kalandi ha. No, kung taga Digos mo kabalo na mo ah, kanang namaligad kalan, Mao. no? Shout out po sa mga buyer diha, no? Nagapalit, kumusta na yung loto, no? Ayan, shout out sa taga Luna Street, no? Yan na si Ma'am Dre ato tabangan, no? Sa iyahang ginapamati. So number 1 niya ginapamati gyud, iyahang kabuhi, no? Kabuhi, hiktan gyud siya kay makabuhi. Oo, na siya, no? Kabuhi gyud. Hiktan gani. Hiktan, pag gyud sige lang napupong lang gyud, no? Muna lisod kayo ang kabuhi, no? Kamo diyang nagkatanaw, kaon ta mo sa wala pay time. Dili mo kaon kay kaya ra, wala na, no, dili pwede. No, siyempre, of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Ako gipost niya kay na-tap na ko nga viewers na outside sa Pilipinas. Oh, na nakategorize na sa YouTube. No, so ayan, shout out po sa taga Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Siyempre number 1, Pilipinas. Maraming salamat. Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre ang Cebu, ayan po. Of course, mga Pilipina, sa mga taga Digo City, shout out na ko Digo City, Double Sur. Kung sa lahat ng mga OFW, mga subscribers na ko, maraming salamat. Viewers, regular viewers, nag-comment. O sa mga nagpunta sa kong location, taga Digo City ko guys. Barangay Sunuan, First Clam Street, Rabina Compound, Digo City, Double Sur. Ayan. Mindanao, Philippines. Ayan. Kaya kung ganahan mo makik-friend, na ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Huwag ang Eric Hilot ang traditional. So ayan. Kung karoon lang ka nakakita sa channel, please subscribe. Click lang notification bell para update ito sa Hilot. Like, comment, as nindot kong makashare ta guys. So ayan. Shout out din sa taga Kabarat Vlog. Yan lang siya. Kabarat Vlog at ayan, taga Tarlac at ayan. Sige. So maghilot ako guys. So shout out sa taga Luna Extension, Luna Street, Digo City. Okay, para maka-experience na si Ma'am sa hilot ni Eric. Ay, basig na kay shout out Ma'am sa inyo ha. Kasi mama ni mo. Ah, shout out guys ko mama. Ang hilang din no? Anilan diri og na kay bation. Sige, sige. And guys, magsugo na kong hilot ha. Pwede subscribe sa mga pagkaka-subscribe. May nakabalo mo sa kuha Ma'am. Ako na kung di try yung mga kuan kanang kung bilis hinigos kapagantay ko ba. Ako kung di tanaw dito ko nakabantay. Bakit magbigat na ako sinan. Dako ni tawagan ako ang stay. Kasi namin mo ni try mo na. Kami na nakubana na pahilot dito sa tanaw ko. Layo eh no? Pwede ka na tao. Lugay kayo. Alas 2 kadlaw. Hindi
Di kay mo. Napoy customer si Pilog yun yung suki din niya. 8 years na niya suki. Suki yun niya. Pagka-testing niya sa kuha, dali na siya. Gani mo kaysa layo mo. Hindi yan i-compare, uy. Oo, puti may mo nung ibalhin ka na ko, no? Ayaw, di man, kunin mo siya mapugos. Hindi mo na to, kasi yaman yun. No? Kung asa siya mabilong. Yan na, ganahan man, so, okay na, may 3 years na po may karon. Oh? April. Suwan saya. Sa taga San Jose. Mga palpita. Kalaki. Yato gani ni ko. Yato niya. Gisuroy niya kasi siyempre suki na kailan na kaita. Kanuha na naman ka masipot. Yato ni sa mana magoy. Yun na niya, magoy. Sa parehas ni mo, ano sa pareha gid mo ka maayo, di nang ganyan. Para wala sa gid Dito, ka. wala siya. Para di sa makon, pareha gid mo ka maayo niya. Ako na lang ipili siya diri kidukol ra. O di na sa mato dito sa iyo. Mama. Kasunod din, daluin mo yung bana din. Ikit ko. Kumala ko siya isunod. Kamilot. Subscribe na ito sa kong channel, ma'am. Eric Lilo kan sa YouTube. Kaya pa ko man, sunod adlaw na naman sa YouTube. Kuan lagi ni, no? Istari ka tarik eh. Alangan. Lapis ka sa takadali. Okay lang ay natural, matahirap na din ang tao. Ito. Sige, tingnan pangalan. Jennifer, magmana. Ito ko naman. Tanggal may bubok. Kung ulis yun ka ng mga pasbuk, mga tanggal. Ato mga urot. Ay, delikado po. Tingala gani ko kada sila kada say kada pa nang mamunod lang ko pa kada ko. Ano mukhaon bang away sa time? Ano mga pasmato? Antod, mga pahak na lang uban. Grabe tayong anak, no? Tipos na lang pero. Anong mga na ba? Anong mga tanggal? Nay maglingin ba? Kinalo ko. Dilim na sa sakit. Ang kuna na niya, kay napas mo raman. Mga larot ba? Ano, mga Pero tanggal na to. matubuan raman sa ito. Ano mga pahak-pahak. Puro ka na tipos. Ipasa mo dito sa Manila. Ito din. Yan. Dili na daw. Oy, nalapas na kita. Yan yung mga dagang Manila. O, kay may nanado babae pag manghilot. Ang na di man ka mga buntis. Ano, makahilot. Kanang mananabang guro. Oh. O, talabot may atong sa may tulay-tulay. Na yung sulat, ay, katong mag-massage. Wala dito sa kuwan. Kumahan sa gym. Hindi ko tama din itong di mo wag kaabot sa may gym. Oh, kung diri magikan, O, dili manhigi ka. di sa kabot. Pero wala mamapot sa gym. Dapat na. Lapas lang, hindi Kay ka anak kami. ko kung driver nga. Naada siya gyapon nga. Wala pa ito ka una. Oh. Nga dito po. Anak. Wala kabuk diya. 1, 2,
Lima. Ingon siya nga, ala tila gani din hinmanghilot. Ako may sa tanan dere, ikaunom ata ko. Sa dere nga lugar, ako may pinaka kanang bag-o. Pinaka bag-o sila karaan. Mao din ang uban na mga wala na ko ang tingala. Kami kailaan ko hala eh. Hindi sila kailaan dili kasi dili ko. Pero kung dere ka dapita sa mga kailan na. Pero lang kung ang imong gipangutana, gusto na ko. Wa din ka ila ha? Doon mo kailan ako dere nga dere ko na tao. Luta mo sa kong lolo. Wala kailan ako. Sa ako palumad di ay diri mo. Di kan sa kalsada anto sa gym. Luta na sa kong lolo. Mga gukong. Sa apelido ni mo yan? Intero. Pero akong lolo, gukong. Basta ana, ay ito sa apelido. Pili ko ako nabasahan ko. Ito Yeah. sa apelido. Ay, paano ko? Eric Hilot yun ang sa last ko. Pero Eric Hilot ay Wali, anak ko, irik lima ko nung ako nabasahan ko. Ano to yung itong lalaki? Ana, ang dinoo. Yaman tayo sa... Walay ligo og nga kay hilot na. karon ang buma. Naligo ulit walaan. Naligo ulit walaan. Ang naganahan sa kwadre sa uban, kaya sa lagyo daw sila, naging slay time. Malayo kag maduol, pag nakabook ka, naging time. Yung kana dahil walk-in ko, wala man nag-blimang walk-in, basta bakante lang ko. Kung di ko bakante, pasinsa dyan pa. Magkamubok niya. Sagaran biya, no, diretso lang, no? O, ganay karaan. Magtapok lagi. Tapos sa dili mo na mabuhay. Yahay pangunahay sa'yo. Gani. Kalain po na naman, maiko po na nanganhid, alas 2, alas 3. Kaya mauna siya. Kitsi una. Kitsi una, ano no? Una. Na, ganina pag ito kami dire. Ako sunod niya. Ako sunod niya ha. Isunod ka na mo. So, alas 10 na. Dili pa mo ha. Una magbalon ni uy. Nagsugod ka rin, 2019 pa man. 2019. Pero wala dyan ko magsugod rin, ma'am. Nagilot dyan ko sa Riyadh. Riyad. Dito dyan ko. Sa abroad. Riyadh. Sa Riyad. Oh, Saudi Arabia, Riyadh. Dito dyan ko nagahilot. Ipabawali ng komisis na rin. Dito rin na lang daw. Ah, sa Riyad. Nasa YouTube si ma'am. Abot na siya sa YouTube. Dito, dili makita no, maghilot no. Ako di mo ako, bawal mo na sa dili ko ipakita. Ang amay katina nila O, pero mablind ang nagkakita. Nipis. No, magunaw na pa no. Nipis ang nila. Taga man ang sa 4 ko dili. Di mo sugot ako abay nga saradaan. Bawal na saradaan. Dapat makita sa katawhan. Kaya ma'am? Ha? Okay ra? Okay ra? Sakit lang dyan sa hay. Sakit sa hay. Ang maligsan. Anong maligsan niya? Maligsan ang lusay. Sakit ako.
At babae siya. Hindi mo si, ano yun, kung yun daw. Sakit siya, na dyan si pamate. Ngayon pa rin matuungan. Nahirapan ka na nga. Yung sila, asa day mo, magpahilot. Naon sa day mo, wala lang, magpahilot. Magaling man. Ang sakit ka. Para ko lang na-admit, no? Pareha ko na naroon ang mga dugo na ito, bampuan. Circular na siya. Oo. Pag nakatandong mong mukbang. Wala man tanawin sa ato, magpahilot lang ito. Oo. Pa-relax. Noon. Ano ba, Linda? Ang sanay ka, nakahirap mo ka. Kahit talawan man sila. Kapagpuan lang kami, parirax sa mga ano. Hindi ko nung pahilot. Ang grabe na dyan kayong Jesus. Oo, lahat na ka pahigong na. Grabe na. Yung bangin rin, mamukaw ko alas 11. Ngayon ba, alas 4, alas 5. Alas 11 sa gabi eh. Mamukaw. Yung cellphone, buntag, alas 4, alas 5. Ang kalang namukaw, alas 11 sa gabi eh, nanay, gibati. Ano, lisod ginawa na yun. Emergency na kayo ba? Oo. Ay, kung mapahigong ka na. Kanang dagang lisay-lisay, sakit luton eh. Hmm. Sakit na igo sa nilo. Anak ko ay nampot na yun sila kung wala ko na dungog na bata. Sabi nga, likod oh. Oo, nangutanin ako mga bata. Kailangan mga bata, diha tulo ka buok ba Yeah. na? Murag mo itong anak isa? Ay katong nisulog diri? Ako. Ako to? Oh, mo to siya. Sa kadaan nga o sa likod. Kung nga asa may likod animan. Likod aning pulok. Yung mga nilahos mo dito. Kami na ako sumpay.